Matag tuig mga igsoon, tagaan gid tag higayon sa atong simbahan nga makapamalandong unsa gid ay ning atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi unas tanan dili gid ni ato. Hinatag ni, dili sa ni hinuwaman. Kinarabay mo ingon nga hinuwaman ra man ning atong kinabuhi. Daghan nato ing ana no. Hinuwaman ra man ni og bawion na Dios Ginoo. Saon man hinuwaman ra man. Ang Ginoo nang hatag wa magpahuwam og kinabuhi. Nya kay gihatag man unsa may mahitabo, kita nay tag-iya sa ato karong kinabuhi. Responsable na taani kay ato na ni. Lingya imong tupad. Ning na giampingan nimo imong kinabuhi. Ning na hinatag baya na. Dili na ang Ginoo mo'y tag-iya aning atong kinabuhi human niya gihatag. Hinatag man. Muna ampingi gyud kay hinatag na. Nakaron unsaon man aron maampingan, kinahanglan matod pa sa atong ikaduhang pagbasa hasta sa atong unang pagbasa, kinahanglan limpyo siya kanunay. Parehas balay gud tagaan kag balay, karon ang himo ra ba tag balay, unom na to ka balay atong gibuhat, nanganhi dinhi ang atong gihimuan ya sige tawag na uban mo lugmaw ang luha. Salamat kay Padre nako, ampingi ha. Unsa man gi usas timaan nga giampingan limpyo. Hugaw gani kay na inigtan-aw nimo sa imong hinatag purting hugawa makaingon gyud ka pa kaway ayo. Gilingi ana sa imong naong imong tupad. Ang imong tupad balingi ang nanaong naman hinoon mao tatoy akong isunod og sulti. Ing na tan-aw nimo sa akong naong limpyo. Ing na kono. Limpyo. Pero kining atong naong dili ni maoy atong limpyuhan. Kung dili ang ilawom gyud. Mao nang niingon diri sa Propeta Joel, gisian ang inyong kasing-kasing, dili ng inyong biste. Ang kasing-kasing mo'y gisia, ang paghinulsol sa mga sala. Daghan kay taron diya sa simbahan, naas gobyerno, limpyo kay mga naong, dagko kay gastos paglimpyos naong, nindot pa kay mga sinina, pero giud na ang mga kasing-kasing tungod sa daghan kaayong mga kadautan. Kanang kasigiro ko na ng impeachment. Mura na nagiud ilang kasing-kasing. Siging balik-balik anang impeachment. Siging balik-balik anang ICC nga ipadakop mo. Naay nangawat og trillions, wag ipadakop. Naay nagsigig baligya anang drugas nga purting daghanang nangamatay o nangadaot ang utok, nangawagtang ng kaugmao, nangabungkag ng pamilya, wag ipa-ICC. Naay dagko kayong mga krimen, pangawat nga trillions, wa imbestigari. Ang imbestigahan kadto hinuong mga karaan kay nahitabo nga dugay na kay natong nalimtan gani. Mao na ang kahugaw sa kasing-kasing. Dili ka kita sa tinuod nga angayng limpyuhon nga mao ang sala. Ang kanimanggong sala mga igsoon, this is not past, this is not future. Sin is always present. Gilingay mong tupad na kaysa imposible kay guwan. Mo na niimbitar sad si Propeta Joel
Mga pari, panghilak mo. pari, buutan kay naong. Mga pari, panghilak mo. Paghinulsol mo. Mga pari, may giuna. Muna, karon butangan tag-abo. Ngatong agtang. Tangag-abo. Nya karong adlawa, puasa og abstinensya. Pero ang atong simbahan nagatag-hatag sad og role para dili kayo gyud grabe ingon sila ang obligado rang magpuasa kanarang 18 anyos ngadto sa 60. Ang 61 pataas optional. Ang 17 paubos optional sa puasa. Unsa man ang puasa? Ayaw kaon. Ayaw kaon. Gikas imong pagmata, hangtod sa imong pagkatog, ayaw kaon. Puasa god. Mukaon kag usab, igkaugma na inigmata nimo. Pero kadto rang 18 anyos ngadto sa 60 mo'y obligado. Unya, why sakit? Why sakit? Nganong didaan man nimo sa pagkaon ang imong lawas, ang patay mo kaon din na. Dili. Ug usa na kadakong kabuang og tuo-tuo nga ang gihaya nga patay tuparan og pagkaon. Di naman na mo kaon. Ayaw na tuparing pagkaon, butangan pa yung kulapo usahay kay palainom kay kulapo. Nya naapagi sigarilyo kay manigarilyo kuno. Nya og bata sad butangan sad og candy. Pastilan. Wa na kita mag-igo ani. Ang pakana ang gigutom. Mao na nganong di man ta mangaon aron do na tay mapakaon sa mga gigutom. Katubang mga tao nga bisag dili ting puasa kanunay nagpuasa kay mangabkab lang in taon sa basurahan para makakaon. Haron na nati kapakaon nila. Mao na siya ito mong anak. Dili na pagpaslim lang. Dili na pagpanindot las imong figure. Pagtabang na sa mga way gikaon. Katong tinuod yung gigutom. Kamurong nanimba din siguro medyo kung naamag yun mo'y pagkaon dito sa inyo. Di ba? Naaw Klaro na nyo mga nao. Gamay lang mo hinulgas kolekta. Pero naamo Naamo dito sa yung balay. Ang abstinensya, mao ang paglikay sa mga lami na pagkaon, labi na ginang karne, kay paborito, maginan itong karne, no? Muna, likay, abstain. Mukaon ka, pero abstain. Ya karon kay puasa mag-abstinensya, wa kay kaon, o niya, abstain pag yun. Kinsa man itong mo abstain? Ang 14 anyos pataas, ang 13 pa ubos, optional sa abstinensya. Unsa may minimum requirement sa puasa? Unsa man? Mukaon lang kag kausas o sa kaadlaw. Wala na tong ubang kaon og snacks. Mo nay minimum. Para sa di kay tantong mamatay. Gialaw na sa tong simbahan o sa kakaon. Ana. Unsa may maximum, wa gyud kaon, inom lag tubig. Mo nay maximum. Unsa may extreme, hawa jud bisag tubig, wa kay imnon. Extreme na siya. Unsa may gusto niyo, minimum, maximum, extreme? None of the above. Nganong magpuasa og abstinensya man ta? Kay ang tinuod nga paglimpyo sa atong kinabuhi mao ang pag-disown sa atong kinabuhi. Ayaw ang kuna nga imo na. Ayaw pangangkon nga naa kay imo. Muna inigbutang sa abo, moingon ra gid ta, hinumdumi tawo nga ikaw abog ug sa abog ka mobalik. Wa gitay ato abog ra kita, we are nothing. Kung nakondisyon ang imong utok nga nothing ra ka,
maka-appreciate ka sa tanan nga naa nimo kay pulos gyud na hinatag. Kay nating ramang ka. Ikaday tag-iyan ang imong buhok. Ikay nagbutang ana kanang natural yung buhok. Ikaw dili. Kusga. Kanang imong tiil ikay gabutang ana. Kanang imong panit ikay gabutang ana. Oh. Wa tay ato gikan diri padong ari. Wa tay ato ay paggara-gara diya. Gara-gara ka ng imong naw nga kunuhay mura kag gwapa, mura kag gwapo. Mag-abot ra ta dito sa yuta dong. Mag-abot ra ta dito sa minteryo day, mga lata ra ta. Ay paggara-gara diya. Ikaw paria ka, ikaw madriha ka, gara-gara ka diya, nga sikat kunuhay ka. So, mag-abot ra ta kanang way balay diya o kanang mga wa mailhi. Mga lata ra ta. Nothing ragid ta. Nya the more nga ma-in-touch kita sa atong pagka nothing, the more sad nga maka-appreciate tas Ginoo who is everything. Linyay mong tupad. Ing na nakapasalamat na ka nga napakay ngipon. Bisig ang imong problema, naaragyod sa pagsigig ingon nga, hala, napangag na ko. Pero wadyod ka kahuna-huna, nga kanading imong ipon, bisag usa na lang nakabuk na hibilin, hinatag na. O katong nangatangtang ang ipon, hinatag sa to. I-appreciate. Salamat Ginoo, napay usang na hibilin. No, ana. Dili kay magsigo, Ginoo, asa kong kwarta ibutangan niyo, asa kong bati na kay kong naong, kiyaop na kay akong suwang. Ay, padoon naman ginas pagkalata. Ana. Di ba? Muna, hinaot unta, nga mag-practice kita og self-denial. Muna si Kristo, ningon siya, kung musunod mo na ako, unag yung buhaton, isalikway ang inyong kaugalingon. Ang sunod, pasana ang inyong cross, ang pag-antos. Muna si Kristo, mga igsoon, gisalikway niya ang langit. Ni anhis yas kalibutan. Nindot kitong iyang gisalikway. Langit ko to. Ni anhis yas kalibutan aron mag-antos o magpakamatay nga mao ni atong gihandom karon. Kining 40 ka adlaw. By the way, kamao mong mo compute kaning kwarisma, ang meaning kay 40 man na 40 days ang atong gihimo, una pa ang Easter Sunday. Kamao mo compute? Atong suwayag kwenta ha. Kutob ta Sabado Santo. Ang Sabado Santo mao ang Abril 4, kay ang Easter Sunday Abril 5 man. Sige, sugod karon atong suwayag kwenta. Pebrero 18, niya 28 maron ka adlaw, pila na na hibilis Pebrero. Napo, niya i-appeal man nato ning usak kining adlaw, i-count man nato ang first day. So 11. Niya ang Marso 31 ka adlaw, pila na? 42. O niya ang kuan ang kaning Abril na may upat, pila na? 46. O dini sobrag 40. Unsaon man pagkwenta na, ang atong kwintahon kana ra gyung magsulob ang pari og ingon ani. Dunay panahon aning panahos kwarisma nga ang pari di magsulob og ingon ani. Unsa man ni siyang panahon na, Huwebes Santo, puti isulob, Bernes Santo, puwa ang isulob, Sabado Santo, way gisulob kaya wa may misa. Way gisulob. Ko agtolo. Pila na? 43 na lang. Karong Marso 19, pista na ni San Jose, solemnidad, isip husband ni Mary, puti ang isulob sa pare. Kuangan nag-usa, 42 na lang. Ika Marso 25,
Annunciation. Annunciation ba to? Oh. Dako sa ng pista ni Mama Mary, puti sa isolos pare ana. O sana lang, inig binditas lokay, puwa man isolos pare. 40 na. Kamo na mong kwenta. Pwede na mo mga matay. Pakwentahon mga natos langit. Na 40 yun.